Talungon. Nadiri nga bingka. Oo, minuto. Tanawan. One B. One. Kanilang ko sa mag-ablihan. Oh. Oh, lala. Taligsik na ba? Ngaon sa mi sa lechon na wala tagod-tagod. Grabe kainit. Sibungan na dito. Hi, guys, kagbuok si Yang Yang. Blonde. Sana. Tura, oh, init kayo, grabe. Dalang tagalan itong mamiri mo. Kaya wala tayong misa na mo. Halo ka mo, ma'am. Dali lang. Ala niyo, pasalamat yan, ma'am. Salta yung mamiri, ma'am. Dali lang dong. Ma'am, pwede nga balik isama mo?
ka di mo na. Karong nagnilakaw. Hmm? Ato naman dito palit yang, dito yang. Ah. Hey, we're here. For how many years? Karon pa may kabalik. Oh, nagkot sa dito tabi. Sa dito tabi. Dito na dire ba? Kainit kayo. Hoy! Ali, bi! Halakahan. Tara, hi! Oh, kainit. Ada bangan. Oh, diha mo yan no. Diha mo ato. Naaw yan koan. For how many years? Karuwa dyan do'y kabalik. Grabe kainit. Ay, di pa, gitarong ko. 1, 2, 3. Hangak. Hangak. Dali kasi yun, guys. Hangak kayo, no? Hangak kayo. Medyo sad. Putas. Wala, video sad. Ha? Picture mama. Mama. Kanay sa view, oy. Wow. Ma, ato bang? Mother, init ka. Palandong ka. Palandong. Be. Wow. Hana, Hana. Diana. La init na kay kahan, gabi Iris. O niniyot akong anak. Ikaw wa kay teacher. Oh, ka nice. Masa? Ana? Gabi kainit. Pero sulit. Diri, sakura. Ipatakag kuan diri. Diyan na! Nag-drop ko magdama dito ko, uy. Di ko na ko dito, ito drag ko. Bakit nung ito ba? Isa man. Tato man ni kan. Direk pa direk. Dengan sangat daman kan ho, bos. Dragon dito. Ito. Ayaw, diha, bi. Ilaw, ani. Dire? Oo. Ano ni? Ayaw, diha, pikas niya ka pala. Ayaw to. Tuwal, sige lang, good. Masa na drato.
pasudlan dito. Next year. Pohon. Next month is next year. Sa sakyanan ha, to the plane. Nana, bi ah. What slide manggo na ris. Ganda na sakyanan. Ganda na sakyanan. Cellphone mo na. Tarong oy. Panamig pray guys. Mama, Oh, relax ata. ano natin sa card? Karog lakaw oy. Kapag ito sa tanawan. Oh, there is one. Sa fish. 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 Tap. Tap. Naasa imong bag, pang yung papa imong bag na ingata siya. Picture lang mo ako, video. Among bago na te. Mabebi pa. Tulo ako. Ayan. Nindot ako tiya oh. Tulo. Oh, dara oh. Tulo ka. Hindi nami. Bata-bata. Padong nami uli. Maon dito. Sabi magpadali. Kumasun dito dito ganina sa kaluoy po doon. Barangay Simula. Dire. Dito. Ato ito. Dito. Adara dito yan. Sibunga. Ano sakura? Ay, agid. Gigis. Dali. Hana. Hina. Ano ta sibunga? Ano ta eh? Sibunga. I love sibunga. Oh, sibunga. Ali, picture natin ka. Masuk ka. Terus mama.
Fiesta. Guadalupe. Sakura. Hmm? Okay, namin nag-parking diri kanina. Hmm? Ha? Kuyawan ako eh. Bati biya eh. Kanta. Mama. Tara oh, maniniyas niyo na atbang. Naguba naman oy. Ohan. Nagubaan ni guranan. Bisa? Plin. Ada nakalah. Siapa nak lakta sakura? Sikat. Sikat kedai. Oy, mapalit mo chinilas? Artia! Balik kasi nila. Pauli na mi. Uli na sila. Saan naman tumubangking? Hapit siya. Tawa na lang gud siya kay nasangit sa lubuan. Ha? Langit siya. Nasangit dito. May kanal siya. Kanal-kanal. Uwan dito. Bukid. Na, uwan kibi. Sige, bye. Tanawan. Ang lugar nga daghang bangking. Ang lugar bangkinganan. Mantalungon na po. Padung na may ulit. Taligsik na. Taligsik na. So, istorya lang mga sa dapit to ah. Chinilas ba? Asa? Unahan? Dili ra jud ang uwan dito po ding inita. Naunsa naman taon. Padung na po ni aluginsa ng uwan. Sabi, uwan oy. Nay natuwa dito unahan guys. Noy kayo. O nakuha, pinaratol. Hala, diri lagi uwan nanto ni aluginsa lagi. Hala, init kay dito oy.
kalsada. Sofio. Sofio's Grill House. Hey, abot na dyan ni uwan gyud nabasa gyud ka